Maayong adlaw kanatong tanan mga ka-YouTube family ug welcome naning atong sinimana nga katekisis nining atong pagtuong Katoliko nga gikutlo nato gikan sa libro nga naguluhan Youth Catechism of the Catholic Church. Sa niaging semana nagpaambit ako kaninyo sa question number 28 ug naghisgot kita mahitungod sa Apostles' Creed, ang pagtuo sa mga apostoles nga nadawat nato. Ug atong nahibaw-an nga ang Apostles' Creed Trinitarian ang iyang structure. Nagatuo ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Nagatuo ako kang Hesukristo. Nagatuo ako sa Espiritu Santo. Ug kining Apostles' Creed mao summary sa atong pagtuo. Busa kinahanglan nga ato kining ma-familiarize, atong ma-memorize. Kaya kung pangutanon taon sa din ang pagtuo Katoliko, kaning Apostles' Creed mo'y atong ipaambit kanila. Ug gani na malandong ta nga angay lang nga katong magpabunyag ang mga ginikanan magsag-ulo nining Apostles' Creed. Kay ang bata pagabunyagan man sa pagtuo sa mga ginikanan. Kung ma-memorize sa mga ginikanan ang atong summary sa pagtuo, aduna sila'y ikapasa ngadto sa ilang mga anak kung kini mo hamtong na, mo dagko na. Karong gutloa mga igsoon, akong ipaambit kaninyo ang question number 29 nga nag-ingon, unsay giingon sa Nicene Creed? Ang Nicene Creed nagkanayon, nagatuo ako sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ko sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. So mao ni ang giingon sa Nicene Creed. Mga igsoon, ang Nicene Creed gitawag usab nga Niceno-Constantinopolitan Creed. Let's do some definition of terms. Atong i-define. Asa man gikan kining word nga Nicene? Ang word nga Nicene mga igsoon gikuha gikan sa pulo nga Nicaea. Usa kini ka syudad sa karaang panahon dito sa eastern part diin karong panahon na gitawag na kini og Iznik, Turkey. So lisod pag-pronounce pero Turkey, lugar kini sa syudad sa Turkey. Og nining maong lugar gihimo ang unang council, Ecumenical Council, di ba? Doon na makitay Vatican Council, Second Vatican Council. So mo ni ang latest sa mga council sa simbahan. But ang unang council, First Council of Nicaea, kaning
didto gihimo sa karon Turkey na nga lugar. Og kini nga council, kini nga dakong meeting sa mga kaobispuhan, gitambungan kini sa estimated 250 to 318 ka mga bishops. O kini gipatawag ni Emperor Constantine I sa dihang si Constantine nangandam pod sa iyahang adult baptism sa iyang kaugalingon. O kini nga council tubag kini sa usa ka dakong problema didto sa Eastern Church nga gitawag og Arianism. Arianism usa ka sayop nga pagpanudlo mahitungod sa kamatuoran sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa niining Arianism nga gi-propose ni Arius of Alexandria. Nag-ingon siya nga si Jesus dili Dios kundi hinimo lamang. So matod pa ni Arius, iyang gidinay ang pagka-Dios ni Hesukristo pinaagi sa tulo ka mga dagkong punto. Una, ingon ni Arius nga contradict man ang pagka-Dios ni Jesus sa biblical monotheism, meaning diha sa Biblia usa ra man ang Dios gihisgutan. Gani diha sa Proverbs chapter 8 verse 22 nag-ingon man nga ang usa ka Dios siya mo'y nag-una sa tanang binuhat. So usa ra man ang Dios, God's absolute unicity mo na ang gibasihan ni Arius. Ikaduha, ingon ni Arius nga kining anak sa Dios nga ginato nga bigatin, ang bot pasabot aning Son of God bigatin, meaning na-produce siya, kanang hinimo siya, created siya. So manang ikaduha nga rason. Ikatulo, ingon ni Arius, ang anak ubos magina sa amahan. Pariharagod sa atong kasinatian, ang anak di man na mulabaw sa amahan, ang amahan ang anak. So matod niya, kining anak gihinimo sa panahon sa Dios, created in time by God. Ug kining anak instrumento sa Dios sa iyang paghimo sa kalibutan, intermediary siya, instrumento siya between God and the world. Dili siya mediator kundi intermediary. Unya dili siya tinuod nga Dios ug dili pud siya equal sa Dios. Dili po siya tinuod nga tao. Kay kining anak adunay sinugdan. Siya hinimo dili nagikan sa Dios. He is created, not emanated. Only that he was created before time. So mas labaw-labaw lugar ning anak kaysa tanang mga binuhat sa kalibutan. Born by assuming a human body. So murag doon na lawas daan tapos nisud dayon ang iyahang kalag. Wala siya'y kalag sama sa tao or no human soul or kining soul pod kay equivalent man po ni sa mind. No human mind. So ang nahitabo gyud nga i-deny gyud ni Arius nga kining ni ang amahan, kining ni ang anak nga mao si Jesus binuhat sa Dios, dili anak sa Dios, dili pod equal sa Dios. So tungod nini nga sayop nga pagpanudlo ni Arius mga igsoon, ang council nagmeeting aron tubagon kining iyahang sayop nga pagtulunan. Ug sugod sa Council of Nicaea niadtong 325 hangtod na lang sa Council sa Constantinople, mao nang gitawag po ni siya Niceno-Constantinopolitan Creed kay wa man ni masulbad tanan dinhi sa 325 sa Council of Nicaea. So naabtan sa Council of Constantinople, the first Council of Constantinople niadtong tuig 381, ang pagsulbad nining maong isyu, nining maong sayop nga pagpanudlo. So daghan kayo ang mga pagbansay, mga pagplansa sa hisgutanan, unsaon pagplastar ang atong pagtulunan sa simbahan mahitungod sa divinity and humanity of Jesus Christ.
ug ang summary nini mga igsoon sa napanday sa duha ka council makita nato dinhi sa atong gibasa nga Nicene Creed mismo. So isip tubag nahimo kining na-formulate kini na-affirm kining mosunod. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. So this is in answer to Arius' proposal nga hinimo ang anak before time. Hinimo ang anak in time, created in time. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios. So emanated gyud dili created si Jesus. Kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. So usag kinaiya sa amahan. So dili inferior sa amahan kundi one in essence, one in patoy mga clarification. One in essence, one in concrete essence, substance, one in nature with the Father. Kana. And then, diri sa Council of Constantinople, nadugang usab pagpa-clarify, pag-affirm ang doktrina mahitungod sa Holy Spirit. Nga ang balang Espiritu Santo, kana bang sa Santissima Trinidad, equal silang tulo. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Busa dinhi sa atong credo, atong mabasa, atong ginaampo, nagatuo ako sa usa ka Ginoo. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. So, gipaklaro dinhi mga igsoon, nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. So, ang scriptural basis nini mga igsoon, mao man ang atong mabasa diha sa John 15 verse 26 niapod sa John 14 verse 26. So, kini nga mga verses mga igsoon, mao man ni ang mga kana bang pamilin-bilin nga pulong ni Jesus ngadto sa mga tinunan before siya namatay. So mag-una ta sa John 14:26, ingon sa atong Ginoo, siya nga inyong kauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So ingon ni Jesus dinhi ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. So it's the Father who is sending the Holy Spirit. Apan dinhi pod sa John 15 verse 26 nag-ingon pod si Jesus, muanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. So it's Jesus who is sending the Holy Spirit from the Father. So, nining duha ka mga bersikulo mga igsoon, gilatid dinhi sa atong Nicene Constantinopolitan Creed. Pinagi sa pag-ingon, nagatuo ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya o gihimaya o misulti pinagi sa mga propeta. Nganong misulti pinagi sa mga propeta? Tungod kay kung asa ang amahan ato ang anak ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang anak ato ang amahan ug ang Espiritu Santo. Kung asa ang Espiritu Santo ato ang amahan ug ang anak. So diha sa mga mensahe sa Dios Amahan pinagi sa mga propeta, the Holy Spirit was present. And so with the Son and the Father. So 3 persons, one God, manifesting themselves as one. Diha sa balaang kasulatan, diha sa istorya sa kaluwasan. Nanunsa man itong mapamalandungan nini mga igsoon. Ang Nicene Creed is catechetical, meaning it explains the doctrine sa ato ang pagtuo isip mga Katoliko, ang Santissima Trinidad. O sa Eastern Church, dugay ra sila nag-memorize nini mga igsoon.
kita murag bago-bago pa kung makabantay mo kay mas dali man sa ato ang Apostles' Creed nga mo'y atong ginamemorize diha sa higayon nga kita magpabunyag. Apan kining Nicene Creed nag-explain sa ato ang pagtuo sa iyahang mga detalye. Usab mga igsoon, nindot nga atong hinumduman ba nga giniyahan sa Espiritu Santo kining maong Nicene Creed gipanday sa atong mga pangulo sa simbahan sa taas kayo nga mga katuigan, centuries ayha kini naplastar. Gibudlayan sa daghang kaobispuhan ng mga kaparian uban sa mga santo sa atong simbahan. And it is good to recognize that sa matag higayon nga ato kining ampuon, ato pod silang pasalamatan. Kay bisan gani mga igsoon alang kanako, katong mga nagtudlo og sayop, mga heretics sama ni Arius ug uban pa nga mga heretics, nagtahan man sila sa ilang kaugalingon, meaning nahimo silang kabahin nganong naklaro sa simbahan ang atong Nicene Creed. Naklaro ang Santissima Trinidad nga pagtulunan. Tungod kay sila nagsugod, bisan kung sayop, bisan kung kulang, apan nakahimo kini og step, sila nakahimog step para nga ang atong mga amahan sa simbahan mamalandong, magampo o magtuon unsaon pagpadayag ang atong doktrina sa Santissima Trinidad nga nagpadayag kanato diha sa kasulatan. So angay gihapon nato silang pasalamatan. Mga igsoon, daghang salamat sa inyohang pagpaminaw. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.